Happy? Ha? Happy na? Yamar lang kung di pa happy, kay mo plito tag video okay. Kaya ato ning i-celebrate inyong pagkahilabtaan nun, kay successful kay mo oh. Naotod gyud akong lawas og olo. Onya, unsa amay ninyo karon higot og istro. Papeltan ninyo og momho, ha, mga giatay mo. Ambot oy, Ginoo ko. Wala gyud ko kasabot kung unsa na buhaton maayo ninyo. Mga anak sa yawa, wa oroy pampunita sa mga ginikanan sa bata pa mo. Mga bugkot. Che! Happy? Ha? Happy na? Yamar lang kung di pa happy, kay mo plito tag video okay. Kaya ato ning i-celebrate inyong pagkahilabtaan nun, kay successful kay mo oh. Naotod gyud akong lawas og olo. Onya, unsa amay ninyo karon higot og istro. Papeltan ninyo og momho, ha, mga giatay mo. Ambot oy, Ginoo ko. Wala gyud ko kasabot kung unsa na buhaton maayo ninyo. Mga anak sa yawa, wa oroy pampunita sa mga ginikanan sa bata pa mo. Mga bugkot. Che!